Hello guys, welcome back to Marele's channel and thank you for our 200 subscriber. Thank you for watching and thank you for subscribing. So karon guys, grabe ka snow. Nag-blizzard sa gawas, so ipakita na ko sa inyo guys kung unsa nga klase ang snow diri sa amua. Grabe katugnaw kaayo niya, grabe kahangin. So matuta sa gawas ako ipakita ninyo. So mag-ilis ako, magbutang ko jacket, magbutang ko boots, so para makita ninyo. Kali adto ta gawas. Naawa ninyo guys, ang mong palibot, grabe, mag-blizzard na sad. Grabe kaayo kahangin. Blizzard warning biya mi karong adlaw. Tanawa guys. Minawan ninyo yung hangin guys. Ang palibot, grabe. One hour later. Okay guys, mao na akong attire karon, nagdoble ko og jacket. So manggawas ta. Dili manggawas ta. Mo ni ang likod ni sa mong balay ha. Tawa ra ang snow. Kita mo ana. Okay guys, dali guys, manggawas na ta. Ari ta dere. Tanaw na to ni. A few minutes later. Oh, tanawa ni guys. Tanawa ninyo ni. Oh, buta diri oh. Tanawa lang. Muli. Tanawa to diri ni. Grabe oh. Nagboots na ko ha. Oh, mana mong gawas. Tanawa lang. Grabe ka kusog. Sa hangin. Ano guys, dali mo. Blizzard na ni ha. Wala pa rin blizzard. Dili pa ni blizzard guys. Kuan pa ni kanang hangin lang ni siya. Grabe ka hangin. Oh, tugabot kayo. Kalimutan ako gloves. Kalimutan ako gloves. Gusto lang na po ipakita ninyo kung unsa katugnaw diri. Grabe kaya ang snow karon no. Kadungog mo. Wala kayo makita dito wala lang kayo makita dito pita. Wala kayo makita dito sa silingan. Grabe guys. Hangin kayo. Sige, maulan ko. Biginom ko. Maura na guys. Manulot na ta. Kaya anong tugnaw kayo. Grabe. Grabe ka tugnaw. Ahangin pa imo. Ako lang nagipakita ninyo. Hawa o nagpile na ang among snow o. Nagawas sa mong balay. Unyaan ni din ani mako nandin ani maagian diri. So nana ko diri sa sulod sa balay. Tali ra kay kuning gawas kay ngano tugnaw kay asin tugnaw niya hangin pa jud kayo. Nya akong kamot tara akong kamot dali ra gani kay kos gawas ha. Nakalimot ko butang og gloves. Mag-gloves man jud ako winter pero nakalimot ko. Grabe. Tawa di na makita mong portahan no. Di na unya, di na mabrihan unya. So
So mao ni akong attire karon guys. Doble akong sumina. Nag-jacket. Kaya ko akong jacket ha. Oh. Tulo ni ka layer. Na first din ako nga jacket. Talipod ikaduha. Ikaduha ni nga jacket. Habaon ta ni. Uy. Move. Ha, kaduhan ang nga jacket. Kani ikatulo ni nga jacket. Ha, ikatulo nga jacket. Ito tagalon. Pakitong ta mo kung pila ka layer nga jacket akong isuot para lang makagawas ko ug ipakita na ko ninyo ang unsa ka tugnaw sa gawas. So itulo na ni ha. Katulo na nga siya nga sweater. Oh. Tulo na ni siya, katulo. Unya nagsuot ko jud ko ani kanang pang snow ba. Kanang kuha siya kanang snow suit. Pag winter ni siya. Suot ko ni pajama. Amra siya kanang overall. Sa to tanggalon. Nya mo na tulo ka sweater akong gisuot. Unya kani siya, kuha man siya kanang thick kaayo ba kanang baga kaayo ni siya. Muna siya dyan suot mo ato kagawas. So mauna siya guys. Dali, okay. So, maato tagtindahan guys. Magtatay paliton. Kuyog na ko ako ang palalab. Maskin snow na kaayo, ga-blizzard na. So sige lang. Nanamay ta driver. Maato sa tagtindahan, kaya napa ko paliton. So, keep safe everyone. So, dili na kaayo grabe ang snow. What I mean ang blizzard, ang hangin ba dili naman kaayo siya grabe. Pero tugno lang gyapon kaayo siya. So bato tagtindahan. Mo ni akong driver. Usa akong driver. Wala akong driver. Si puti. I have something to say. Wala akong driver. So maangad do ta kay naalam ko driver. Magpaabot ra siya sa gawas. Ako ray mausulod. Okay, nanata sa sulod. Gidrop off ra ko sa kumbana. Nangita to siya nara siya sa sakyanan. Gamay ra ba na akong kinahanglanon guys. Moro kinahanglanon jud kay nako kay para ra sa kong luto. So magpalit ta karon. Nya mauli da dayon ta dali ra man sa tadere. So mangita ta karon. Og kanang makita na to nga gagmay lang. Mangita sa ko ha. Nako des mga pagkaunan. Ang mga treats, ano ba? Chocolates. So, what's ha? Tanaw sa ko guys ha. So, moro na akong paliton guys. Moro na akong gituyo dire. Kanira gitawon. Kanirang duha ka item. So, magbayad na ta. Mato na ta, magbayad ta. Direta sa
express checkout. Mana dire? Dire ta sa express checkout. Tarawa guys. Ang camera. Oh, tara ko. Oh. So dire ta. Kanira mang duha ka item atong paliton. Ita kana raman kaning oyster sauce maura good. So bayad na ta, mura na tong bayro nun. So we're going in na guys. We're going outside now. We're waiting for Raj to pick me up. It's still windy outside, but we're gonna wait for him in here. He's coming anyway. Ano siya blizzard guys? Money blizzard. There is a USA. Wa kay makita nga kung sa imong atubangan sa imong sa dalan. Grabe kayo no. Nahine lang kag drive kay grabe jud. So mao na guys karong adlaw, grabe ka snow. I think we're in a warning for blizzard. So blizzard warning karong adlaw. I don't know kung tinuod ba na o dili, but mao na yung mahitabo karong adlaw. Grabe katugnaw. Dali na kay ko sa gawas ha, pero grabe katugnaw guys. Kanya paggawas pag yun nako, nikalit lag kapalong among suga, among kuryente napalit ni kapalong lag kalit mga 2 seconds siguro. Nagi pagbalik nako dere. Ay, Ginoo ko katugnaw. So, ayaw kalimot guys sa pag-subscribe ani akong channel. So, I hope you guys will like this video and don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you guys for watching and please stay tuned on my next video. Salamat kaayo sa inyong pagtanaw sa akong mga video. So, salamat kayo. Nya basin mag-celebrate siguro taon niya og mga kuan. Sa atong 200 nga subscriber. Yay!